Gikumpirma ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga aprobado na sa Department of Education kung DepEd ang 5 ka mga public schools sa syudad sa Davao alang sa face-to-face classes. Gisulti ni Mayor Sara sa interview sa City on Radio nga na-inspeksyon na sa DepEd Davao Region ingon man sa DepEd Davao ang maong mga eskwelahan o kini naaprobahan. Hinoon sa Enero pa sunod tuig 2022 sugdan ang face-to-face classes. Human gihangyo sa alkalde ang DepEd labot niini tungod sa pipila na lamang kaadlaw nga nahibilin karong tuiga. Na-inspect na to sila sa Department of Education, pati sa region and sa ato ang city level no, sa SDS nato. Okay na to sila, na-approve na sila, but they will start January of next year pa. I requested the Assistant Regional Director of DepEd kung pwede i-postpone until January ang ilahang face-to-face because gamay na lang man ang nabili ng mga adlaw karong tuiga. Una nang gibutyag ni Duterte Carpio nga ang maong mga eskwelahan mao ang Dalagdag National High School sa Barangay Dalagdag, G. Taho National High School sa Barangay Lampianao, Saloy National High School sa Barangay Saloy, Mabuhay Elementary School sa Barangay Mabuhay o Gumitan Elementary School sa Barangay Gumitan. Samtang gibutyag ni Jenelito Atilio ang spokesperson sa DepEd 11 ug ang hepe sa Quality Assurance Division nga in charge sa private schools nga gisugda na ang face-to-face classes sa Faith International Academy kagahapong adlaw November 29, 2021 nga mao'y unang eskwelahan nga nag face-to-face classes dinhi sa syudad sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arumen.